Dapat biskuit si mamang yang. Ato. Kung magpa-signal me, magpa-aso-aso ko. Hi guys. Nagdukot na tong cake guys. Awa mo diya, nakarelate ba mo dani sa una guys, mga inani oh, kanang mga taga-bukid ba? Nasa mga probinsya, inani na sila. So na si Jai Jai ho. Bantay ka lang ron Jai, mapasok ka, way hilak kaya. Oh, wala. Wala, ikaw kakay, mapasok ka kay. Nakahila ko. Kay, Ha? mapasok ka. Hilak. Hilak. Ikaw aloy. Ito ah. Munia ilang trabaho dani. Natupod siya yang nagpa-signal pud na. Hi. Hi di. Inahay di. Hi. Ang ilong. Ang ilong. Hi. Da. Nya. Uy, butang na ninyo ba? Kasi imo na kay kuran na kay Ilison ano nyo dani ba? May paato na lang ni banlag-banlagan yang. Kaya nga mo apong gikunikan ka na po na ako. May manlabog ni. Kay nami sa pasignalan so manlabog. Tawa yayang. Da! Baga kaya ko ilay ah. Bagay. Gilay ko na. Baga ko naong ah. Pagkuha na dito sanggot ba? Banana si. Manghimutong ni. Tara si Loy ni Taka. Si Mario. Nana si Mario. Usa ka lagi ka dani na nana si ati dia. Wa pa? Unya paguro to da. Gabi iba to. Idugang na po ni na kog content. Awen ko. Nara to. Ano naman? Ay, mga naganapan naman. Aga. For this video, guys. For today video guys. Ania na pa dong si Mario sa balay. Agay, tara si Mario. Upload kaya. Naman imong agaw ay naman imong kuan dia Sherwin. Imong sangay Sherwin pod. Oh. Akay. Nagsaka na siya ut. Nagumpo nga ay pag-view ko. So, tayang. Tayang. No? Tulay mama. Talay kita. Nakurto di. Sunura ng mga bata ho. Uy, ayaw ba dana? Arbit. Dito ba sa dalan nga lingan no? Ay. Jay, pang lang ni kuan. Jay. Ito lang mo eh. Ito lang. Hi guys. Hi. Manlabog mi ug butong. Nag-aalan ikaw na nani no? Ay ni Jay. Gamay naman di. Jay.
Lag awat-awat si Jayo. Lakan undaw niya. Tura sa sapa sila. Dalamim. Oh, tarunga ligid ka na. Oh, to si Loy-Loy nagkat-kat. Nya sa sapa lagi. Kani pong kakay. Kani po damong mga bata, basta na mga event na apod na sila basta walay eskwela. Dagan-dagan. Loy, mangganas ka ta, Loy. Asa di si Mamang? What ba? Ibutang. Oh. Oscar kama. Ay, sana. Bira guys. Biray guys, kinanganal guys. Ikaw dani kandi. Halo, ito nino. Ako rin. Ako kabalo. Ambil deh. Handa. Hawa dia. Ako rin. Ano? Power bank. Di andito yang. Andi to di. Andi na. Uy, dagan pa man ito sana nasa rin uban dani di ay. Jay. Andi na kay. Dito. Ha? Di andi na, Loy. Natoy naglugpot dito ho. Ako na lang. Ako sila. Andi nang butanganan og kuan butong de. Ano niyo itong mga batos-batos na luya mag-ayaw. Dana butang dana ra. Okay, andi di kara. Kuan loyo. Lami kay guys. Lami kay wa pa gani di guys so. Yan ko mami. Guys, ako pa kamong guys, so lami kayo. Lagi benalang ito. Gatek tulo na kay. Tuloy yung to. Awa-awa ah. Kuto ano yan? Alay ko diba? Ano? Naman eh. Diba? Jog gid di palihok. Asa turpit ang uban gali lay? Kato ka na naglagpot ba? Magmata na siya kinaloy? Ay, Jem? Mata na. Kuha ito pang. Dapat di biskuit si Mamang yang. Ato? Diba na tayo? Ah, Mamang day. Ing man gini. Kana? Asa si Mamang? Kuko biya ka uban. Kinsa mo kaon na ni? Ako! Kaon lagi mo karon. Hay dayon. Hi guys. Hi po. Anya na siya yang. Mo'y nagsampak to damon sa lubi. Good.
Hi guys. Onya si JM nag-scooter. Hi guys. Onya manakuskos. So manguli. Ang natuwang. Gulay ba? Nya manami kuskos. Ready na magwe. Paritas sa may krumbit. So mga ganan karon is grabe ka pangason. Kana siya sapa. Ani ra mi nangagi. Nagtiligsik na sado. Sige, ikong aga. Yang ka mga sis. Tumangilan. Yang dan asa yang mo yang. Yang tumula sa yang mo. Awak nan. Awak nan. So pang sangking bukid guys. Hala ka relate mo ni guys. O, di pa kasaka guys. Okay. Guys. Lagan. Anya si mama na ulahi. Guys, Na nami nakaabot nami. So na si Papang naglaugak. Wala siya. Nara mong hilabog na botong. Iya, bukal na. Nagitilawan na ni Papang kuluto na. Na si Tayang nango sa butong. Siya nagkuskos. Kanya ang mga bata, nagpunta sa GLS. Okay, nag-uwan na. So, ako na, ibutang ang baril na para masahod. Yung ang uwan guys, namutong mi. So, nagdagandagan mi o uli. Ayan mi. Kanya man na kusko, so timplahan na ang kuan. Labog na butong. Kanya na si Tayang. Butahan ni mama ang sentral. Central ramo guys. Kan mama sa gatas ang bilabog. Sa ka-mix gyapon siya. Umana. May kartog. Wala mi kuan. Wala mi biskuit. Wandra. tindahan mo ko. Simpling bahog ra. De baso. Bukan para sakay. Oh. Naglinya na ang mga bata. Mura nig nutrition. Okay. Next. Okay. Next. Ube. Si Aloy. Tao ni butong guys. Okay. Next. Si Kaikai. Akay. Sige kay. O sige. Hi guys. O. Hi guys. O. Ini akong trabaho na ni guys. Magkiro-kiro na ni mga bata. Milingaw karon so namutong mi kayo. Di man mi makalakaw kay ulan man. Hi guys, anting ko mama. Anting ko mama. Hi guys, anting ko mama. Unyap. Simple ra jud kay nga labog guys, so wala di mga magasa.
Sabi. Mga snack may o butong. Paano mo dito? Hmm. Hi guys! Hi guys! Nga. Hi guys! Gatas ra og asukal. Kasi kuwan igo ra may gipakuha og butong luloy nagsaka. Sa kamay niyayang mo nilang kuwan ng ubat-ubat mga bata. Pau ko na gusto ko. Dugangin sila dugangin. Tay mamang. Pasok! Wa pa ka naka-convoy. Mapagay ko ng kuwan. Utod kun ano yan. Dana. Dugang ko na. Dugang ka. Dugang ko lang. Tay mamang. Sabaw nang yung mamang. Ay, namang. Oh. Wala si mamang sa baso po. Loy, awaloy. Ano na imukan? Yung na ko. Lah. Destroy din gamit. Akin yan. Katulong na yadugan ko nga. Taro nga. Busog mo sa inyong snack? Oh. Ayun kung ano. Nya kani siya yang nagpa tanawag yung purma guys. So. Maipe kitugnaw. Nagbaybe kitugnaw. Nga si mamang. Guys, wa ko mag-count sa ilang snack nga butong kay tugnaw. So gauan dan guys. Ya. Tora. Dani kusina. Basta yan ka. Balik. Kaon sa Oh niya. Sa dinita. Dito sa diskanso. Snack man may. Snack sa butong. Dinhipod. Dinhipod sa kwan. Nanagay pod sila. Shout out sa Tagaluway no. Taga-tukdog din ni siya, luway, nakakuan. Ay, tayong occidental, oriental, man siya no? Occidental, luway, bohol. Wala may magdahom ng kababayan nila ko sa Tagaluway. Tagaluway, bohol. Kana, good kinaban. Oh, shout out sa Tagaluway, tukdog. Ang mga bulanon. Ay, tayong. Luway, bohol. Luway, bohol. Unsay ngalan nimo sir? Sprite. Sprite. Sherwin. So ako dani nakalaag dinhi sa balay kay ang iya hapong ang kanhi ka dinhi sa nakapalit siya yuta nga dinhi nagpabukid pud siya. Nakita pa yan kasi kanaw ta naman. Ipalo ko sir ha. Yes, I follow you. Napod Tagaluway din siya kababa siya. Kay Duol man. Thank you so much. Subscribe ko na siya sa akong YouTube. Be, unsa may pangalan ako be? Naka-subscribe man ka ka? Dubrag. Simbakuno service. No, service? Magdidagi ko ano mo nang kuha na. Ay mo. Why service? Wala. Diba? Pag-cellphone ko